Good morning guys. Dahil namin sa school ni Lixian. Nagwat sa idang ma'am. Naligo niya. Anong giligo kay. Di maghilbig. Di maligo kay. Kalitrag uwan. Diya init. Nagupot tayo mong buhok be. Yoy, agipon. Wak patubuig. Pangag. Di nagupot na be. Good morning sa kanila. Good morning. Good morning guys. Bernice Manro. Naka-Girl Scout. Sila Girl Scout. Namit na huwag mga buwak, Bill? Ma, mag-girl ni ka. Buhaton. Kung may buhaton, maadunong ka may buhaton. Magsawat ko. Ha? Magsawat. Maminaw ha, di mag... takad sa tapad ng sig tabi. Malatos di ka na imong grado, gagmay imong grado, di paras grade 1. Ngadag ko imong grado, bantay karong first grading ha. Medyo katawa be. Maminaw, di magbinugay. Ang dugay, imong ma'am be, uy. Okay. Laba pa ko kay na meeting ugma. Meeting sa? Adtos. Purok 4. Ban ko. Pabian, dong. Alisa, dong. Girl Scout nga kulot. Dugay mong mambi. Angay pag-uwi klase. Mga pita guys, dahil biko o dahil spaghetti. Pag-uli na ka naghatid ni Lixie. Dara guys, humantag hatid Lixie, human pag biko o kapi. Gamit spaghetti nga tiyali, gamit pag biko na nay. Naabtan pag-urong buntag. Da magkuan ko. Da may utan, da may kuan, kanalog bati o patula. Hot, doon yung patula nay? Patula niya. Subiri, dami man. Da may kamunggay ka. Guling Lixie, makahigop to. Friskong gulay. Ha? Guys, dami ni puramiga po na sila ng pedila kay nagtuman siya kay naghatid og kuan. Naghatid og spaghetti siya naghatid kay lago siya dito ng tanan. Lami lagi kuan kay hamloy ka jo. Parang kuan dabong pa ba na? Dabong pa rin na ang gawiran. Kay murag makabigli sige kuan. Karne. Street ang karne na no? Pero si mana ha? Gunson. Mau din na. Kahiblarin ako. Sa gunson na ginalang. Sa 16. Kuhan ba sa gunson nga manay mantika. Kakabuhi. Doktor siya 20. Wala ba di dul lahok tanay. Mamarti ta si mga show nung manay. Why? Bakit nga no? Mahadagkas motor? Hawi, regalo na. Importante makita kasi mukhang dudo. Hudo. Nagtuba, nagtudo. Tuba. Ato ko takaridit na ilang suri-suri. Do, nada pagkay tabako do, namurot na mga hinatag. Tanga sa ina. Basig na ikuan dito na, ikawila na, itambo yung luas na. Huwag mo ko na mga kawilas ibabaw. Diba tayo yung mga bunga? Ibabayra may kaisumarya, kanda nga alam ko, simbinta. Do, napakay litsun siya, do. Okay. Bawal baboy, litsun. Lamit dit ka upanit do, pero di ko kakaon do, after mga reston do. Do, malagi may tawag ni commercial na eh. Do, ganda do. Do. Ni, yung boy lagi, mo isun pa sa B-man. Aw. Boy, no, bitaw na boy. Murag guwang na rin ay. Si Cirilo, aloy, kapag guwang. Awali na, ang buwan na natin ito, ilawag na. Ilawag na. Sayang si ini. Sayang buwan. Uy! Lumay pa. Anong gahi may kasi ibabaw? Ang tumoy siguro. Hupok pa di ay. Ang tumoy. Well, naghuwat ko sa hangidong ang saging. Naluto na to. Ha? Tanto na.
Hindi ka ito. Siapa? Ano ka? Nga pag ginamos na iya. Katong Hindi pa. na buwan. Hindi ko rin. Mo para ba nagkatunggi nga ati Julie nga. Ati Julie nga kuan. Hindi mo. Magpapalit siya ginamos kay isang bilas inatsel nga taong. Wala naman uling na. Gamit. Niya, para ako na may gas. Pagka di ka ito na doon. Itong sa katamo. Muraga itong pasundo ni Lexi. Hindi. Para ako matsan. Hindi karong palis guys. Pato na pag mamahali o. Atos kamis Queenie atos kuan. Gabaw. Munisipyo na kay Bernice Manron. Mag BTR. Lunes. Nanong labod. Lubi po mga tanong natin. Tanam tas lubinay. Wa man isa naman ang lubinay. Intunsis naman hinuna. Wa may intunsis nay. Mula ko pa mo doon pa. Lunes na lang din ang lubi. Ugma na ay meeting. Domingo na ay assembly. Kasi Ugma meeting sa puro 4. Narabay silot. Ugma ang panos palis. Pero buntag tamato na ka. Aloy. Anay. Ilagay commercial na Dan. Diyan na po ni. Do. Napabay mong tabako, do. Bali. Di, trago ka na. Malipay mong... Kung ko ikuha, regalo. Wa na, regalo na. Ba, importante nga. Kuan. Makitaan kasi mong igsuon nga. Dugay ng birthday ni Jack. Karoon pa naman nagka-sotoy. No? No, pag birthday ko, dahil mga niagi, wa ka no? Katong dito baboy pag sitintan daw, kumanto sa hiling ito. Hay si Tinta, pala na ba yung din ko? Ano, sitinta doon sa to. Sitinta, pag sitinta. Pag, awal, ito silang sitinta, kung litson. Ito silin, mamsulo to. Hugasan sa ina. Diyan na guys, hugasan na na ha. Wala na pangbunaw. Bitaw. At ano ni slice. Why, wanay loy, anay, daghan mo ito'y panakil ng ikuha nga timunik ka? Nung di mo mag-bake balik. Ayaw na. Lunes na na. Lunes na ron, lunes na. Huwag magalit ng uban. Wala pa tayo isin sa lunes. Lunes na na. At least nakit-an nga nagsinta hapon. Uhahay! Tinta Taysa? Singan mo nagkikaguhahay, Taysa. Ay, lunes na. Aga mong gitanang banay nga, Nara. Wala Lunes precious. na puntang magkaroon sa lubi. Where na, where? Diyan, yung taras ng tiri, di nga. Okay. Narilapit, tayo mong kapiluan. Maato na daga biti ko pa doon kay grabe magang kalawasan mo ko pangbunawag datot simba ko. Ngani di ko pa doon ko dugon. Magkuha kang uday. Ikaw dahil pa doon ka dugon alyan ha? Sapot ka di? Sapot wag? Na. Lami ning... Nagsakit na ba ang ipon, Taysa? Na. Sakit-sakit kayo. Wala ba'y play si tatay? Ato dyan dentist. Taysa? Humot lagi ng patula ha. Labing nag-aarap pa rin na labian na pa rin. Kuang dabong pa man dahil rin dako kayong kuguwang na. Na. Pahurot na nanay kay kuan. Tagaan pa rin. Paupod. Daghan man eh. Ipahurot na nanay kay kuan. Madagat na sa kulupod. Lamig ka dyan yung natay. Nga ni ba kay Priskura. Di na magpalit-palit ukuan. Mga kasilingan. Di na naiapila kay maraguwang na nagtumoy. Paris na ijang punggay ba. Tinga naman yung oras ron kayo. Kuwang liksi. Ngahoy na pagbalik yung na may kahoy. Yung palit big kahoy. Yung palit sa tiyalig kahoy. Gapong amang tipo manday di mo siga. Majuk sila rin kunot ni amang. Maso nang nahurot naman guputo nga gipang kuha nga palo katong dagtos kamalig ni Aroroy. Umurag ni mo uli na sa Aroroy aw. Salamat kay nay magbagha. Kung man ako kuan guys, grabe sa kaingari Lami ra ba dili sa tamis. Nay naluto og saging nay. Pwede ka mo ka pero gamay ra. Dito yung banggaw kong ipon. Ha, mali mong ipon nay. Ha, magpustising na nay day mo kitaguan.
Nasa Pilipin ako ko. Nay, tanawon na ko Ay, tanay. gatas. Very good. Lapit, jarang kaya. Dara, talagang kuraw. Agay! Walang Ang Taysa nagkuyab mo. Duduk ka to, Taysa. Diya. Bad na day. Bad na maguyab. Bata pa ka. Tawar ba? Tagay sa kukuha na rin day, palihog. Plato, kaya kuha na kamunggay. Magharos ko. Maluto na kang ginangag na saging guys. Agasa kasi ito ang ipangadong Along Gabriel, mamabot ito ang ipangado ni Ate Monica. Jag isa kasi po na ito, ito ang pangpuraming hatag po. Yung isa ito ang ipangado po Along Gabriel, di pa may nabilin dahil. Tawa mo ka, salamat! Malipay ko nakakita mo. Ate, kuwid ni ka po, Taysa. Lakaw ka, ma? Tiya! Lakaw ka ma di ay. Ano man? Tadlag kag bidyahan? Ag-uban bitaw kay di mo ka og lugbati kay dangag ko no. Na di mga taong kuano pili ba. Ag siliksi kay di pud mo ka kamuti buhanan ng liwat. Ako mo koy pili. Pipilis mga lagot mo. Utan o koy pili. Napaiuban di mo ka ukra. Lamit di ukra ka ng sausa. Isaw-saw sa ginamos nga ni suka. Sus, hanutoy di kuto-kuto. Tumunggay na pud ka. Kadi uwan ra ba? Madura gud kang ligos liksi kay gani init sa karon tali uwan ako. Sa Taysa? Ligos liksi. Ligo na pud dayla kalabong ni Agos na day. Pali ko naman pa, pali ko na ba? Nara ba kay klase unja? Unja na pud magkarak-karag. Hapit ang oras. Pali ko na ko. Hindi ko. Unsa baro nagilak ron? Ya. Bilang jagat. Dana guys, naluto nagdilaw oy jada na sundo na po nasliksian. Ang giandaman og sangag biyabas ila tuson kay og mag-inartig ka gulay. Dapat isa. Natuson mo. Agang gi ko na. Nana pa adobong Taysa? adobong kuan manok. Tapi ang gigisa nga kuan kani harap ko kaon diha. Guwat ko sa oras seleksyon sundo kaer ko utro kay isa ra man kasaging nakaon gani ha. Hindi ko tanse. Sige na be, mag-eat na. Higup sa baw, kanang naiutan nga gisagaw na sluto mo na hutda ha. Di ha. Ipaningat man ka sa imong panjo sa likod. Hugasa sa nimo sa nina ko pagilit sa laing sa nina kanang unaray. Eh kuan. Basag likod kraw. Udto ta guys. Tas ara lagi dai di magbalik-balik. Parang wala. Bugil. Napilit eh. Sige na, mas pila mo ka kalian na. Mainit pa ma. Bugnawa, ba? Higup sa sabaw. Ayaw, lagi magbinat. Magpurmal magkaon. Taysa. Ha? Atong tiban na to, Taysa. Ikaw. Lumias sabaw eh. Unsay nga sa yung classmate Lexi? Bawal mo. Lexi? Namunaw ka, Elena? Namunaw ko ma. Nagpinad mo ni sa Lexi. Hindi ah. Magbinad mo. Magpili-pili mo. Siyudaan di ah. Nga na andam, magpili-pili mi suwa Taysa. Kaon di Mi ko sa putan. Lexi.
Migo talite. Wala ka diha. Balik man, ginagitubag na ganina. Muna yung angin na bugno mo, kay balik-balik. Unsa? Amiguhon, pagkajatot. Balik-balik, mampun. Talite. Yung iga nga. Na automatic pantay sa. Anong way ikan tay sa. Higop sa baw, Alina. Di ko tay sa. Ano din naman kadaring adobong manok? Na naman adobong manok. Na kay may matang iti tay sa. Aw, saba laman. Muni maong iti kay gapon raman na. Bahong iti ng manok tay sa. Baw. Bada na natin pagkaunan. Yung patugtog ka tay sa isa garing piyasa santay sa nagkwas microphone tay sa. Yung makunggianaan lagi lato sa tay sa. Giandaman mo glatos kay og na ay gulay nga sudan di mo mangaon. Yung mga kunggi hanaag latos lagi tay sa. Kapit makunin mo latos sa lagi tay Wa sa. mo ko giadon ra magud lato dari sa likod. Di ka kita ko apit kunin mo latos sa tay sa. Jama mangka. Nga ragingana na. Ragingana. Kita magutoy mo. Ragingana. Kita magutoy mo kung di kapit kunin mo latos sa tay sa. Bada ba na mamutbot day? Bad nang mamutbot ma. Subbas kadro ma. Migo talikse. Nalapob. Migo talikse. Migo talikse. Tubang kaliksi. Migo talikse. Ay,